So hello guys, welcome back to another videos na po ni. So ako na po si Kuya Ren. So happy Thursday. So hey bis karon. So karon guys, gutuman kaayo sayo. Mo ang oras sa pangpaniud to. So wa man ko nahunaan guys. So nagluto ko og kalabasa. So ang tawag din is kal. So tudluan mo na ko unsa ang pagluto og adobong kalabasa. So kani is basic ra po ni. So paagi ra po ni sa mga bukid diring Dabita guys. So karon is ato nang ikuwag liso. So ato ikuwag liso of course kay alang nga magluto og akip, tunlon. Tamatay na. Tres! Wala man ko ilaing mahunahunaan guys ng content. So, muna naman ito ang day 4, day 1, 3, 1, 2, 3, 4. Muna sa ito ang garden sa atong episode. So, karon ato nunaan is luto na sad guys. Kaya of course, ano man dyan ng mga tigris bukid, gutom kaayo, permanente. Oy, Tres! So, karon ato na yung kuwaag liso. Ano dyan mga step by step sa atong kuwaag liso. So, gamay na po ang kuwaag din guys. Kaya ang tukatunga is para tomorrow na pod. Ano man dyan na. Kaya sayang po. Kaya kuwangan man ako lang mapagipunan o gamay. Pag humay na guys, ako na yung 2 pieces. So ako nang giwa-hiwa. Ako nang nipis, ako nang ginipis guys. Dagko ra kuno kayo pero okay ra kay nipis mo siya. So dali ra siya malata. Mao ra magpuy mo dali guys og pasud andres sa among bukid guys kay mao ra po na itanom. Mao nang nagtanom pug ko katong niagi nga to ang episode kay of course karon good guys kanang makapuupod kaayo aga nang kuan kalabasa permanente. So dres amo guys is ang kalabasa daghan kayo tanom min diri. So gusto mo mangayo hala pangarimos bay. Hoy Teres. Oh guys oy. Mara mo jud po na naitanom guys ba sa kalabasa andres am dapita maboy kanang ang ati sa una is ito mo kalabasa sa una po na mga taong pero karon is gamay na lang tud kaayo. Unya karon guys ako na siya ing kitadtad sa akong gamitan og kanang kuan magic chopboard and magic sa kanang naay kuan kutsilyo of course kay we need a kuan paspas there and we need kuan step by step to of course luto da kalabasa. Hoy Teres. So before dito magkuan sunod na magluto oy shout out dai kun ni kuan Angel ni Nampas, si Cecilia Nampas, ni Jess ug usa pa diha ning watch Junel Lasconia from Alicia. So karabi ato ang mga shout out din dapita mga lagyo nga lugar. So salamat kaayo. Unya guys magkatatao di payat ko og tuyo ani aso duol ra bug tindahan kay guys ay ako ra mang pong anti na maligag tindahan. So ako gisugo ako na po ilakaw kay of course we video of course adam sa pagkahuman guys nakapait na ko og tuyo og ahos an dapita. Pagkahuman guys ako na nagi ready na ang ato ang mga ingredients sa pagluto sa ato ang kalabasa nga adobo. Pagkahuman kanang kahaa guys is ginamitan ng buntag. Ang giluto na ng buntag is kuan po kalabasa nga gibitso bitag gulag itlog. So wala man hugasi kaya ron dito ta kayo guys pa. Sara pas man kay pag-gusto na kay Renz. Bitaw guys kana guys is wala na hugasi ako nang kiditso guys ba para di mo ba siya hugaw. So ako lang kidugang kag mantika ng dapita kay of course we need a oil to evaporated. Uy, taris! Ito guys, magkahuman ana pagkainit sa mantika, ahong gilulod ang ahos, ahong gi-crispy siya pagpaagi kay para ang ato ang pag-crispy, ang imong pahigugma niya ma-crispy. Hoy, taris! Magkahuman ana guys, ang gitaod-taodan pagkahuman ilulod na kuno mao nang ang gilulod ang kalabasa. Apuya guys, mag voice over ang paspasa kayo. Uy, Charis pa rin kamot na ko yung Renz. Pagkamana guys, ako nang gilunod sa ang gikuan jud pamaagi so lisod po kayo guys kanang way tayo mo video sa tong kagalingon. Uy, mo lang pasalamat po ko kana po stick pero di jud pod lisod guys. Uy kanang wa mo video pa mas nindot jud na mo video kay para dito na wala edit ba. Kay kani ara magi-insert sa kuan na plastic nagmalang na kan bitaw kanang pang kan jud ba pang stick ana nga pang vlog so ako pa mag-edit. Pero okay, laban na magyapong dapita kay of course maning kamot sa atong kinabuhi din dapita kay sayang taayo ang ato ang ads hapit na naman silduan. Hoy, Teres, tuloy sunta. Teres, pagaman ako nang gi karaw-karaw guys kay dili man magsilbi di karawon guys kay malata man siya sa ilaw man babaw sa hilaw man ang ato siyang i-mix ato siyang imikos-mikos and to nga mahalo na siya tanan. Nya pagaman akong kitakluban kiog panapod ako na pong giabrihan kay of course we need a hungaw. Of course kitang masakitan magpahungaw yun puta sa itong kinangganang atong kaugalingon or ato ang hinigugmang magpahungaw tanga nasakitan ka ana mo na siya utan. Huy Charis pagkaman guys ako gibutangan og kanang gamay nga tuyo kay para siya malata siya ma-evaporated of course maluto ang tanan mabalancing di ba pagkaman guys na murag na feel na ako nga murag laban din dapita pagkaman ako yung kibutang og tuyo pagkaman ang ibutang og gamay nga tubig kay para murag para tra siya kaayo para tra siya kanaho di rin dapita. Huy Teres pagkaman ako nang gibutangan og tak adin na mo to pagkaman abrihan takluban pagkaman luto na ang gitalawan guys ug unsa ato ang forma ug unsay taste ug lami ba or dili pero ang expression or ang feelings akong na murag silbing parat mao nang angki dugan og tubig ganina
Unya pagkahuman, bongga na. Ako nang gihukad, impas na po ang bahaw din ni Nabita. Sayo pa ni kay alas 10 pa ang oras, kay sayo ha jud binani udto. Alas 10 pa kaayo pagkahuman ang ibutang design kintahay por kay of course each ibig sa una. Atong gamiton atong mga basic atong mga nakatunan sa high school. Tangan man sayang kaadyo, di ba? Maayong udto so alas 12 ra ba to naman so dito mapalabi og saba kay bujagan ang kay udtong tutok. So tas taron nata sa tagingan karon guys ani ko mag-edit usa kay saba kayo didto. So lisod ka kayo mag voice over guys kung naay saba. So ang atong bahay kay amakan raman so saba pod kayo mo nang nangita kog paagi guys kanang hinlo bitaw nga dapita or kanang walay saba para di maapil sa atong video. So kay before mag-end ato ang vlog or ato ang video today, so ako nagpasalamat gihapon karon kay murag ni taas-taas ang atuan ni elaborate or the highest ang atuang followers atong Facebook ug sa YouTube. Mo nalipay jud ko guys kay ang YouTube ni evaporated na jud siya. Salamat kaayo. Oh, itares. Pito karon guys, isa pa salamat ko sa ning follow sa ang Facebook, sa ang YouTube. Salamat kaayo ninyo kay murag laban ta aning dapita. So before ta mag-end, so ako naghangyo nga always mo mag-watch ug salamat sa nag-share po dina. And then mag-amping ta kanunay guys og mag-pray ta always atong maglakaw og salig ta Ginoo. Salig ta sa Ginoo always. Sumarto og amping ta kanunay. Bye-bye.